Karon adlaw sa Biyernes, sa ikatulo nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Memorial ni San Pedro Chanel, pari ug martir. Ang kausaban diha sa kahimtang ni Saulo makapakurat kay ingon niini kadali. Sa unang minuto, nakakuha siyag pagtugot gikan sa labawng pari aron dakpon ang mga Kristohanon didto sa Damasco ug sa sunod minuto gigunitan siya giagak paingon ngadto sa Damasco kay dili naman siya makakita sa dalan. Didto sa Damasco, magpuasa siya sulod sa tulo ka adlaw, nagpaabot alang sa pag-alim nga moabot, pinaagi kang Ananias, usa ka tawo nga ang kanhing Saulo malipayon untang mutaral kaniya nga ginapos ngadto sa Jerusalem. Kining pagbali ug ang pagsalig nga midangat nagtabang pag-umol sa pagpangalagad ni Saulo. Siya mauunya ang apostol nga moabot latas saylo sa mga utlanan ug kinabubut-ong mudawat og mga kalistanan ug mga pag-antos. Sama kang Saulo, kinahanglang muila kita sa atong pagsalig diha sa Dios ug tugutan nato nga kanang maong pagsalig maoy mag-umol sa atong pagkinabuhi. Sama sa gisulti ni Jesus ngadto sa panon sa katawhan diha sa ebanghelyo karong adlaw, gawas kun mukaon ug moinom kita sa lawas ug dugo sa Ginoo, walay kinabuhi sulod kanato. Sa hingpit kitang nagsalig sa Dios. Ang tanan sa atong pagkakita ug ang tanan nga atong nahuptan maoy gasa sa Dios kanato. Sundo nato ang panig-ingnan ni Saulo, si Pablo, ibutang nato kining atong mga gasa alang sa pagpangalagad sa Ginoo. Pamalandong. Nakaamgo ba ako nga ang tanan sa akong pagkaako ug ang tanan nga akong nahuptan gasa di ay sa Dios kanako? Gihatag kini sa Dios kanako dili alang sa akong kaugalingong tingusbawan, kundili aron makatabang ug gamiton sa pagpangalagad sa uban. Andam ba akong mutahan niini? Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Niadtong higayuna, nagpadayon si Saulo sa mapintas nga panghulga sa pagpatay sa mga tinun-an sa Ginoo. Miadto siya sa pangulong pari ug nangayog mga sulat nga magpaila kaniya sa mga sinagoga sa Damasco nga gitugutan siya pagdakop sa mga sumusunod sa dalan nga iyang makit-an didto, lalaki ug babayi, ug pagdala kanila balik sa Jerusalem. Sa iyang pagpaingon sa Damasco ug sa duol na siya sa syudad, sa kalit may kahaya gikan sa langit nga midan-ag libot kaniya. Natumba siya ug nadungog niya ang tingog nga nag-ingon, "Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako?" "Kinsa ka ba, Ginoo?" nangutana siya. Ang tingog miingon, "Ako si Jesus nga imong gilutos. Apan bangon ug lakaw ngadto sa syudad ug didto sultihan ka kun unsay imong buhaton." Ang mga tawo nga kauban ni Saulo nanghuno nga wala makatingog. Nadungog nila ang tingog apan wala sila'y tawo nga nakita. Mibangon si Saulo ug gibuka niya ang iyang mata apan dili na siya makakita. Busa ila siyang giagak ug gidala ngadto sa Damasco. Sulod sa tulo ka adlaw, dili siya makakita ug niining panahona
wala siya mukaon nimo inom. Didto sa Damasco may usa ka tinun-an nga ginganlag Ananias. Pinaagi sa panan-awon, giingnan siya sa Ginoo. Ananias, ug mitubag siya. Ania ako, Ginoo. Ang Ginoo miingon kaniya, lakaw ngadto sa dalan nga ginganlag tul-id nga dalan ug pangitaa didto sa balay ni Judas ang usa ka tawo nga taga Tarso nga ginganlag Saulo. Nagampo siya ug sa panan-awon nakita ni Saulo ang usa ka tawo nga ginganlag Ananias nga misulod ug unya mipandong kaniya sa iyang kamot aron makakita siya pag-usab. Si Ananias mitubag, Ginoo, daghan ang nagsulti kanako mahitungod kaniya ug sa mangilngig nga mga butang nga iyang gibuhat batok sa imong katawhan didto sa Jerusalem. Ug karon ania siya sa Damasco ug gihatagag gahom sa mga kadagkuan sa mga pari pagdakop sa tanan nga nagsangpit sa imo ngalan. Ang Ginoo miingon kaniya, adtua siya kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako ug sa pagpaila sa akong ngalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug sa mga hari ingon man sa katawhan sa Israel. Ug ipakita ko kaniya ang tanan nga iyang pagaantuson tungod kanako. Busa miadto si Ananias sa balay ug gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Unya miingon siya, Igsuong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo didto sa dalan sa imong pagpaingon nganhi, nagpadala kanako aron makakita ka pag-usab ug mapuno sa Espiritu Santo. Diha-diha may nangahulog na daw mga himbi sa isda gikan sa mata ni Saulo ug nakakita siya pag-usab. Mitindog siya og gibunyagan ug human siya makakaon nabaskog siya. Nagpabilin si Saulo sa Damasco sulod sa pipila ka adlaw uban sa mga tinun-an. Miadto siya sa mga sinagoga ug nagsangyaw nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga nasod. Himayaa siya kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy alang kanato ug ang kamatinud-anon sa Ginoo nagalungtad sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon? Nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo. Kun dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalan-on ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo
magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit, dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon ni ining maong pan mabuhi sa dayon. Gisulti kini ni Jesus samtang nagtudlo siya didto sa sinagoga sa Capernaum. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.